Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini? Kini wala na'y kapuslanan ug angay na lamang isalibay og tunob-tunoban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayod matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan, kundili ibutang gayod sa tungtunganan aron makadan-ag sa tanan nga anaa sa balay. Busa ipadan-ag gayod ang inyong kahayag atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdayeg sila sa inyong Amahan nga atua sa langit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, naghisgot sila si San Pablo nga ang Ginoo dili gyud magkausab-usab og ang desisyon sa Ginoo, bisan pagbabagan og daghan kayo mga pagsulay, bisan gani ang kamatayon, padayon gyud nga himuon niya. Ug mao ni ang hinungdan nganong ni kaylap gyud ang pagtulun-an nga Kristohanon, labi na gyud ang Katoliko sa tibuok kalibutan, kay dili man gud mag-usab-usab ang desisyon sa Ginoo. Lingi ay mong tupad inawa kay giusab-usab nga desisyon. Mga asawa, dili ba mag-usab-usab inyong desisyon sa inyong pagpamana anang inyong bana karon? Mga bana, dili ba mag-usab-usab imong desisyon sa pag pangasawa anang imong asawa karon? Ha, sige ra bang file og divorce, divorce, mga separation, usab-usab desisyon. Hasta kaming mga pare, mausab sa among desisyon usahay. Ganahan na sang magminyo, nya mga minyo, ganahan na sang magpare. Ana ba? Usab-usab. Ang mga babae, usahay, gusto sang mahimong laki. Laki sad, gusto sad mahimong babae. Usab-usab ang desisyon. Ngato sa mga politisyan, usab-usab sang desisyon. Karon, anhi ko ani nga partido, sunod ari na sad ko pikas. Karon ako ni siyang suportahan, sunod ako na sa ning awayon. Usab-usab. Pero kung mag-Diyosno na ta, dili gyud ta mag-usab-usab. Ug mao ni ang makapahimo natong tinuod gyud nga asin og kahayag sa kalibutan. Ang asin parat gina kanunay. Ang hayag kontra ginas kangitngit kanunay. Mao gina siya mudanag sa kangitngit. Munang di gyud bisan pag-unsa ka itom sa kangitngit, ang kahayag magpabilin gina siyang kahayag. Bisan pag-unsa kadaghan sa tubig ibutang nimo humula nimo sa imong asin, ang asin magpabilin gina siyang parat. Muna kung ang asin wa di na gani parat, din ana asin. Yeah. Lingay mong tupad ing na may kaparat pa ba ka? Naparat pa ka? Ana. Hayag pa ka? Kay kana manggong tao nga mag-usab-usab ang desisyon, mungit-ngit ang ilang naong, dili na kaayo nindot, di na inspiring. Pero kanang tao nga consistent siya sa kamatuoran, kanunay siyang nagbarog sa lig-on nga baruganan, Mo sustenir gid na naay niadtong niagi natong eleksyon sa Mayo, naay nangahibong ngano ang mga lig-on nga politician gipangpildi lang og mga bag-o ana. Tingali ang nakita sa mga tao tungod sa inspiring ba nya kaning karaan na usahay man gud kita magkadugay magkalaay, no? Magkadugay magkalaay, nindot unta nang mura tag bino ba, magkadugay magkalami. Ni kamo mga asawa ron, labi na mong niabot nagtag 30 ka tuig sa inyong bana, sa inyong tanaw, ang inyong bana nagkadugay nagkalaay? Ah, tubagin mo kay di ra ba ni basin og nagkadugay nagkalaay ya, lami na kaayong patyon. Mao na unsaon man aron magkadugay mag-anam og kanindot, kinahanglan gyud ang paghupot nato sa sugo sa Ginoo. Ngatong tubag sa Salmo, unsa gyud ito? Ipadanag kanako ang imong naong. Maningkamot ta ba nga ang atong mga naong maoontay danag sa Ginoo ngadto sa uban? Gilingyan na sa di mong tupad, last na lang lingi. Nya pangutan ay na ang akong naong, naong ba Ginoo? Tingnan ko, no, naong ba Ginoo? Kamong mga ginikanan, kamo unta maoy naong sa Ginoo nganha sa inyong mga anak. Kami sang mga pari, naong mis Ginoo nganha sa parishioners. Nya kamo sang mga leader sa gobyerno, gikas presidente hangtod barangay tanod, naong sad unta mos Ginoo nga nagdanag nganhi sa katawhan nga inyong gialagaran, and so on and so forth. Mao nay hagit nato. Nya kon maningkamot na ta ana, suplayan tas Ginoo sa grasya, mao na ang atong kinabuhi mag-anam og kalami, bisag magkadugay dili magkalaay.